Maobligar ka ba sa imuhang amo sa pag-overtime sa trabaho? Ang general rule o unang tan-aw sa balaod, ang kanabang pag-render og overtime work. Wala ka na'y pinugsanay. Voluntary ka na. Dili unta pwedeng pugson ang trabahante sa pag-overtime. Mao na general rule ha. Doon ay mga exceptions. Under Article 89 sa atuang Labor Code, mao ning gitawag og emergency overtime work. Pananglitan, doon ay mga materyales nga kinahanglan hipuson. Kay doon ay umaabot nga bagyo ug dili madali, peligro o madaot unya dako kayo ning alkansi sa imuhang amo ug mahitabo na gipa overtime kamo. Pwede mong maobligar sa amo sa pag-overtime tungod kay emergency ug sa panahon nga inyong balibaran unya fit kamo nga mo overtime, pwede mong tangtangon sa trabaho unsay kaso willful disobedience under Article 297 sa Labor Code.